Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto sa 23. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila. Pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, ipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila. Ang inyong panabot sama ra ba sa uban? Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya, kay ang pagkaon dili lamang mosulod sa iyang kasing-kasing kundi ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon ug mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing ang tao makahuna-huna og dautan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagka mapahitason ug kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.